Hi guys, this is me, Alona. Sabat ko sa kabaw na ako sa videohan. Tarungan na to, go. Jasper din eh, na ano na din yung alaga ko nung May na. Pass! Kasi April. Wala na, pass! Hinahawa ko Jasper nung May. Ang ganda kay Gamay. Yun na yung bago silang malis. Kasasabi na dahil kaya mo getting na. Wala sila kabaw nga ako sa videohan. Oh, gusto mo mag-gusto. Sige. Na ako, Wala si Grace. ako mga anak na sila na ako mga anak nag-tiktok sila ba. Iana mo, Iana ba? Para kita lahat. Okay. Oh. Wala sila kabaw nga na ako dili hipit ko ba. Natakilid ko, kilid ko ba kay videohan ako sila. Sila kay daw. Tinaway mo nang day. Ako man ang mga anak. Ako ng mga anak sila. Ilam akong gibisita karon dili sila nangaon. Nya. Nag-TikTok lagi. Asa kabaw. Tinaway na mo kay nagluto. Kini sa usa kay maglawog ni sis iro. Ang gusto kay naglawog si iro tura. Tura siya naglawog si iro. Si Tito wa sa kabaw nga. Nagtago po diri ni tikilid ko. Kiwa po sila kabaw nga. Videohan ako sila. Ako ras lang gipasagdaan ako sila Gonzail ng buhat. May sahod ka na, Teo. Wala ka rin baba? Panayo na mo. Sige na, Tikman. Ito tama na ni? Balik sa kay Katao. Nagulay naman daw. Oh, sige na. Pagdali mo oy. Isip! Isip! Ay, delete niya! Sige, balik ng finger. Sige, sayaw. Wala na ako gidelete. Wala na nung ipit. Go pa naman mo. Go pa naman mo. Okay naman to, Grace. Ino mag-delete. Yung kausap na po isa pa rin, kanta ka na, wala yung lain. Wala na meron pa kanta. Pero practice mo nga kasi nag-delete. Sila kabaw nga naghipi na ko diri sa kilid ni hipi ko ba. Sila kabaw ni tag. Juan sila. Okay. Para makita ang katag ba. Sila gibuhat. Kuan. May pa ganyan eh. Napos kilid sa Kaya mga. ano no? Ay, ano na, ila ako kay grabe kay. Kasi nga May dadanindot diri, wait. Sige next. Dali. Saya na sila TikTok. Kanan sa yun lang, uy.